diyang kuan. Maring! Ipalit makagutan! Dari. Kay, wa misadaan po, ditong bay. Hani ba ning utana maring? Munggos naman na, basa. Makuha ko gisa. Utangon sa ha. Oh, kari padaho isa re. Maju kay arong di na ko magkuan. Kanang Lingkod sa kayo. manuroy kay arang inita. Alagi po ni dari ga, ako uhingot to kay. So, di aman po rin isa ginusa, mampod. Si Mama Mitsura, buyag naman di dyan tidyan, dako na wahi bawi. Haba. Uy, Pura naman sa jaga anak ko maring. Papa si Jangwa may mga bisig tabon-tabon na naman magamay gapad. Kuan das-das mada nang arang kainit. Pura man jaga anak ko napila na ba nakabuwan ni jang tijan maring. Baw murag padung na siguro ko dyan na. Ako ang tanaw, mga unong bitina pito. Ay, andyan pala si Maring PB. Tanungin ko nga kung may tao na ba, may midwife na ba doon sa center? Maring PB! Uy, maring Mitsura nga ano ba? Maring, may tao na ba doon sa center? Ay, may tao na doon. Midwife ba? Midwife? Andun na siya, ma'am. Sige, salamat kumare. At ako'y tutuloy na kasi sobrang init. Sige, dadali. Balit ko sa dyan Balit ko na. Meanwhile. Tao, dari na nabas mo. Matal ko. Yang nagajud ang sundan pa o. Kasus ginoong di magajud pud mahimo ni magbulos tag digit sa mukaon. Kapag nata sa kudari kasi ang bakuan ko yang bata nga wala na anak na. Nabas man na rin. Ganiha raman na. Nagwa, prinata lagi kong marin kayo murag buyag ng galit ang tijan. Hindi naman kabuwan di ay. Wala ni, unom na ni kabuwan. Uy, hapit na di ay. Ano lagi? Dami sa sud. Isa ko maring kay. Ha, mugilay. Jamba na nga, tuwa man sa gawas. Buntis na pod si Ja. Basin siguro sa pag-uli sa jamba na katong bag-uhay kumanon pod to. Basin na siglan tingali. Saan man na, ang bataan ko isang bana. Ay, nasadyop di ay ko sa ang kwintada. Lahi gadi din yung kalendar itong gamit. Dapat daydaris 20 di ay. Lagi kay 20 man ko. Nakagamit. Kaya, paman na sinabi ko buntis ko. Maring Jojo! Nandyan na ba si ma'am? Ano man, Mari? Halika dito. Ano bang? Anong tinatanong mo? Halika nga dito. Nandyan na ba si ma'am sa center? Naku, kanina pa yan. Naghihintay sa inyo mga buntis. Pasok ka na dun. Sige, salamat Maring. Ano bang ginagawa mo dito? Ay, magpapinatal sana ako. Kaso, pinatal ako, Mari. Kaintindi man siguro kang magbisaya, Mari, no? Wa man, kung abi mo ko gitugkan ko. Sayop man din ang pinada. Kani ba di ay, di na ko magamit ang kalendar, Mari. So ka na doon, Kin. Si Ma'am, kanina pa yan. Wala, salamat ko Maring. Meanwhile. Ma'am, magpapinatal sa akong mambete. Wala ko kasabutan yung ibati, Ma'am. Hindi ka, ma'am. Baho ka. Hamti dyan, mura magpaminaw nga buyag na. Ansa, gamay, di ko mamanikabuhan. Inom pa. Nagbuo ko kay sige, buyag li pumukain. Sabihin na ko supre. Basin bag. Hani ba? Guo lagi po ning upat na baya. Basa ko ni buyag na. Sige, kuan na. Adyo pala big stress. Mo lagi pod ma. Yasahay pod lagi may stress ko rin yung bana kay mura man pag ang paminaw ug naa siguro na sa ilain. Baho lagi. Jagan man pod. Uso naman dyan na ron, ma'am. Normal na ba na siya, ma'am? 121/80, ma'am. Hindi naman ito dyan, ma'am. Kag-answer naman ka ng vitamins, ma'am. Salamat. Sige, ma'am. Kuan, balikan na karong Merkules. Sige, ma'am. Salamat, mama. A few moments later. Uy, maganda kumain. Kayo. Magpa-prenatal po sana ako, ma'am. Sige, upo ka muna, ma'am. Upo ka muna, ma'am. Paman, ako'y nahihirapan talaga sa aking pagbubuntis kasi
kasi ito po ay una talaga. Ay, congratulations po. Opo, ma'am. Ano na lang po, paki-assist. Sige po, ma'am. Blood pressure ko, ma'am. Parang nasa anime ka na. Patungong Bibigyan anime. na lang kita ng ano, peros. Ito po yung peros, ma'am. Then, balik po kayo sa akin sa Miraculous. Maraming salamat po. Okay. Meanwhile. Sus, arang sa tuha gud kay ni ang mga maring. Asa kani adto sa sila center ba? Bisa uwat ako diha. Uy, maring. Uy, gausa man mo diha maring. Kailangan mo na aray nita. Sakto gud kay na ako init nga balita mo na sa dadto center. Aga bukaw pa na maring kay init ta. Di lagi may dari ring nagkuwat lagi may inga mag naipanghatag nga groceries mo nang di lagi may gaabang dari. Apil ba kas lista, Maring? Apil kas lista? Nawa gud koy kalibutan maring kay dadto ko kanang center pod ka. Kabo dito mo kagikan. Nawa lagi ko kabaw kay lahi puto ang kuan dadto. Bawo lagi ni ingo mag-iiris kus listahan, Maring. Kinsa ba pwede inay gida. Mao lagi. Madyo maning siya kay pirmi na ng biruan sa listahan. Aga ko jo kay wa man nabutang snan por. Suswa, uy, nanpur ko. Mao bitaw na ninda indaw Na, ko. sus, di sa naman hisgutan kay naa ako init lagi nga balita ang sa mga ginang init ta. Uod pa dala maring. Bukaw pa ngari maring. Sabi mo ko init ta dani sa mo pud ka init. Sus na nila kay. Kay ang atbang nga putang sa Dadtuloy po ko center kay gaplanan na. Dadtuloy po ko center kay mapapinatal ta po ko kuwa man di ko tugki, wa man di tumamao to ang pagkaron. Susayang sila ginubana. Sabi sa laman kay di ano digbot. Binatag. Uy, nang sang mga maring ba? Naa si Maring Michelle at si Maring Ritsura na papinatal. Pariham dis na mga buntis. Gamay na kasi ito. Gagawin nila. Sunod na na ba? Sunod na. Nagsang, na ba din ang iyang sinitsura? Ano o lagi na yung giingon. Naman na yung gikatingadaan kay wa man ay uyab. Gikan man nag Manila. Gatrabaho rin ay. Alagme. Bawalan ko. Dadtuna na Ito na sila. siya. Tukan. Kung Maring Michelle no, hindi pa makuan kay Jang Bana. Bago kung ito na ulit. Nauli. Kasi gibinlan ba? Binlan. Pero duda ba ko na idas Maring Ritsura. Hani. Di, sa laing tiyato. Nga nung masuko, manis Maring Michelle ni Tsura. Ay, basin kay ginasla issue na Jang Bana katong ngadtog Manila ni Happy. Mao tingali gud na. Uy, Ginoo ko na rin na. Maring. Na unsa? Ay sustento ano. Uy, nahay ka mo lang kay magpapasiso. Maring Michelle nga. Kuan, damay ng pinadad-an ni Jambana. Na natipad. Doon na dito sa lain. Ana na may baw anak tunga na day. Kay wa man gaji. Secret nga. Mabulgar man gaji. Tong ka. Moron na ba sa Muli na biro. Basi kun dyan na tong palit. Nahuway ra pud ko. 1 hour later. Si Maring Ritsura man ang nanahin ko dahil na. Laki na yung tiyan ko. Tiyan ko mahal. Uy, tagnaan ko palagi. Bana man ang Maring Michelle. Ang bitkon be. Uy, Maring! Uy, Maring! Kaunsa mo kani? Ay Maring, may order ako sa online. Mao ba? Dito kay kita rang buhada ni kasabay ama na imong gibuntis. Ay, doon, taga Manila, Maring. Doon kami nagkita. Taga Manila dyan sa Maring or taga or Pino o Opo, kanan? opo, taga Manila po siya. Ha? Nahala! Inhan ka na kay! Grabe ini talagi dito po. Hala si Aok. Sige Maring. Daan ko palagi! Say, kung nagasod na ako, kung sa ijahang nabana. Luoy ka, Jonis Maring Michelle daning kwintaha di ay! Baon si Maring Michelle kay buton hunaw si Jama dyan po illegal nga asawa. Luoy laman sa kadyo bantog ra kay balita na hon ingon si Maring Michelle nga gagmay nagpinadad-an sa maras lagalis-lalis sa ijang bana kay sus inahan. Dugang sa ijang bawo ba dyan ng mga tohana? Tura nila. Buyag. 1 hour later. Puja, ay, Anita. Pada, bagarog isa in taon. Wa na ra ba ko'y gatas pang bures o mga prutas. Prutas kay arong gwapa ni Buyag. Ang anak kay gwapa ba ko?
Saan na kadyanig mo? Sana all. Sayang ang kagwapas isang inahan. Ayo! Uy! Iyan di ka Marie Michelle! Ay, Maring! Ano ba? Ito sa sino kayo. Lagi ako di pa pukudog kayo ng ulit, Marie. Nagpakita lang. Makita mo, binimita. Uy, nang saan nagkita aming Marie Milchura. Tapos, napahuway po dya. Ako intang kuhiton, Maring. Kay miyan naging takuhani kuan. Wa na na madadyon kay. Mao may nakita na, Maring. Agnaw mo ni paring bung. Naw ni paring bung. Isang kiskis po. Bantog kay magkalingaw na sa pangaway na nga. Abi ko saday na panguan day nga isa ko awadyan kay ag isang isa ka budget. May lagi mo po'y balita na to na ni Maring. Ay, nga. Niingon mo lagi ko nga. Mating, lagi- Kamay nagpinadadaan sa mong bana. Sus Maring, di man jud niingog. Nang libak na po ko. Nakita ka dyan mo. Nakita na ginhawa dyan kayo ni. Oo, mahal. Ikan ko na galing. Tagalog man Maring. Mura ra ba po kung di taga. Ano, mahal. Galing ako na papinatal. Mua. Sus, ginoo. Ba dyan na nga ka nang maritis ko kaadyo. Di man dyan ko mahimo o di ko matugan kay ako'y naluoy nimo sa sitwasyon. Isa pa, ikaw maoy. Legal nga asawa. Mao lagi man Mana di aso ka di maglabad ang mo. Di ka dyan na makuan kay ako kasi naluoy nimo. Adyo nagka-problema ha. Okay ra na. Nagpasalamat ko kay gipaybaho ko nimo. Kay Mao bantog magkadin sa nakitaan Marie. Kampuan palagi si Jack. Mahal-mahal pagtawan. Bana kay daan. Ay, Na ay nakadyan mo. Maring, hapit ra ka kuan ni. Uli na po ko kay arang inita na mo. Nahala sige Maring ah. Kay mo sulod ang ko na tulong. Wala sa ko diri kay. Asa naman padasay mo ang gipati kinara pa kasi mo kisa ba. A few moments later. Naglabad na gadyan nihang ura nihang bana. Ano ba gadyan ning aram makahilig og pamaji? Ko. Sa karon, ani aga buros ko unsa isa pong baji. Buros pud. Saan naman na niya pagbuhi na isang mga anak? Ay gani, di anak baji. Karon ka. Ay, bibili ako dito ng pagkain. Ako'y nagugutom. Tao po. Diyan ka pala. Uy, kaya ko yung mga rin na. Ani ko sinood ba ikaw ba'y kabit sa bana gadyan? Ano yung kabit? Ay ano yung kabit? Wala ka di ka taga Bisaya ha? Hilasin ko kag Hindi ko alam yung ano ba yung kabit? Tugani ko ba? Idirekta na istorya na ho. Gikabay kabit sang bana kay problema na kun sa una ni na mga anak. Ni apay hang gibuntis. Ay, Maring Michelle, hindi ko naman po sinasadya na mabubuntis ako. Hindi ka na imong kabigaon. Bigaon kang dago. Ay, nagmamahalan kami eh. Nagmamahalan sa imong mata. Haka? Bruhat ka ha? Ha? Bigaon ka siya ha? Bigaon ka anak. Ay, sumama. Marang ka. Nalikod parihamong naigidang mga bata iamong man ninja. Suna. Sani ba yung mga problema? Nga parihamong naay gipang daw. Kani bajihan ni mo ni kabit sang bana. Mo ni kabit sang bana. Mahal. Di naman saba. Mahal. Lingkod. Manong, kailog man kamo sa kalaki nga na may daghan sa kalibutan. Tanggapin mo na lang. Tanggapin sa Saan na ano man ang mga anak daghan di apay hang gibuntis. Tanggapin ka karon. Bigaon ka ha. Ingani na naman eh. Arong masito na yung problema. Ani baros mo. Gadamog tigaw na nitong barangay. Ingani na naman. O pila isweldo sa imong bana. O pila isweldo sa imong bana. Tagay rin 10%. Arong nga. Hilog na yung problema. Ani baros mo. Time sa maring. Sa maring. Sa ato pa maring. Gitugot na rong panahon na ang kabit. Mauho na maring. Mga bit po kung aholo po. Ay,